Matag karon ug unya may isgutan ang mga sugilanon sa mga milagro nga nasinati sa mga tawo ilabi na ning panahon sa paghinuklo sa Semana Santa. Sama na lang ning duha ka mga babay diin ang usa naluwas gikan sa tinong kamatayon human madisgrasya samtang ang usa naluwas ang iyang panimay gikan sa sunog nga miulbo sa ilang dapit. Ani ang ilang istorya sa milagro. Sa Celestial Garden, naamta namo kining grupo sa kababayenan nga nagpahigayon og Stations of the Cross. Naanda na nila nga Martes Santo kinihimuon sanglit mingaw og makatutok gyud sila sa ilang pag-ampo. Mga debuto sila sa mahal nga Birhen, gikan sa Maribago, dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Julita Dagatan mipaambit sa iyang sugilanon sa Milagro nga iyang nasinati. Diriot Kuno nga dagiton sa kamatayon kauban ang iyang bana ug anak dihang nadisgrasya sa karsada ang motorsiklong gisakyan. Apan tungod sa iyang hugot kuno nga pag-ampo, naluwas sila nga walay tatsa. Ako nakasinati og milagro sa atong Ginoo. Ang first gyud ana katong nadisgrasya gid mi tong dito sa Adunay. Unya pag nakuan mi sa Adunay nalamba nga mong gisakyan nga motor. Paglamba sa motor, kaluis Ginoo nga ang akong bata in town wa siya monsa nya murag gimig natukuban lang ba nga murag exclamation among gisakyan gyud kay kung kuha na to matagak mo gyud mi ato kay dagat nam gito ang ubos. Usa motor mong gisakyan? Oo, nagmotor mi ato kay nagpa-restrom ta mi ato gayuna. Si Bimbit Basi ni atong Enero lang dunay nahitabong sunog sa ilang dapit. Bugtong ang ilang Pinoy-anan ang wa maunsa. Ang ako ging nadawat nga milagro rong tuiga karong panahon na bitaw sir kay atong Enero atong baguhay pa ba 28 nasunog ang amo ang silingan Maribago ba niya. Gamay na ligko ang amuan na lang gid unta sunod. Gikaloyan nga kanang kuan ba man nga matag tuig ming naa dere. Silang Julita og Bimbet usa lang ang gituhan nga maoy nagluwas kanila nga mao ang hugot nga pagtuo sa Ginoo. Dili lang matag Semana Santa ang ilang pagsunod sa tunob sa Ginoo pinaagi sa Via Cruces, kundi sa matag adlaw tungod sa ilang pagkaaktibo sa simbahan. Nagpasalamat gyud dako gyud sa Ginoo nga iya gyud panalipdan wa gyud niya pasagdig gyud. Buhi gid ang Ginoo kay sa pagdayon akong gawas sir ingon gid ko ana sa kong kuan nga mahal Senyor Santo ninyo kamutanan nga mga kahitasan akong salig niyo akong bahay. Walay si bisan kinsa nga makakwestiyon sa pagtuo, ilabi na sa personal nga kasinatian sa uban. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.